kining mga ligo na to ba nga mga dili katoliko ato lagi ni permite na sila isgutan. Di ko sila kabalo ma-identify og unsay kalainan sa balaan nga butang og kining gitawag og tao or persona nga gipahinungdan or girepresentahan ni anang maong gitawag og butang. Pag mayon gani ko og tawag ining santos, pag mayon gani ang mga katoliko og word nga santos, refer na dito sa persona, refer na dito sa balaan nga tao nga naa nas langit karon. Kung mayon gani og tawag ining mga ribulto sa mga santos, refer na dito sa butang. Butang nga girepresentahan niya ang gitawag og persona og tawag ining usa ni kining responsable nga diin maoy naghatag og intercession, naghatag og tawag ining tabang sa tao nga diin na ipagtuo sa Dios. So ayaw ninyo isagol ng word nga santos dito sa gitawag og ribulto. Ano man kay ang ribulto sagradong butang na. Kanang mga ribulto sa mga santos ha, sagradong butang na. Dili na mao kadtong gitawag ka ng ginapunti nako nga santos o namo nga santos. So mo na ba nga tungod sa kanasubrahan mo ka gitawag og ka bright, na bitaw nga pataka lang bitaw og tawag ining bangag. Mo na nga bisag unsa na lang ang tawag anang ipangyawit nga dili na maoy gitawag og gisandigan sa gitawag og basihan sa argumento og mga pulong. So tagaan pa nato ni sila og lain pang pananglitan para dali rin lang masabtan ang ako ang tawag ining punto de vista sa kalainan sa persona or tawag ining atong topic gani karon is about the imahen sa gitawag mga santos o persona o kining maong gitawag og girepresentahan o nagrepresentar ni anang maong persona. So tagaan ta mo og tawag ining pananglitan. For example, kini akong picture. Kini ako ning picture. So kini nga tawag ini nga butang picture ni RG Sino. Kini si RG Sino. Pwede po kong maingon nga dili ni si RG Sino pero picture ni RG Sino. Buti pasabot kining butanga kini nga kwadro nagrepresentar ni kang RG Sino. Ngano man kay naa si RG Sino nga mo igrepresentahan ni ining maong gitawag og picture. So, same po na sa gitawag og pagtuo nato mahitungod sa ribulto o sa gitawag og sa mga santos. Bali nang moingon ka nga mao ni ang santos wrong. Kini naa dinhi mao ni ang ribulto sa gitawag og santos. Particular ang mahal nato nga inahan Santa Maria. Ribulto sa ato ang mahal nga inahan na Santa Maria nga naa na karon sa langit. So kini butang kini nga nagrepresentar sa mahal na Birheng Maria nga naa na karon didto sa gitawag og sa langit. So ang amo ang pag-ampo wala nakadirekta sa ribulto kung dili nakadirekta didto sa gitawag og persona nga naman tungod kay ang makadawat og pag-ampo kadtong gitawag og persona dili ang ribulto. Pero nganong naaman tay gitawag og ribulto tungod kay ang ribulto gihimong gitawag og kasangkapan aron mahimong magamit sa gitawag og paghatag og pasidungog sa responsable or sa persona or sa santos nga among gipahinungdan ni ining maong gitawag og pag-ampo. O tagaan pa ta mog laing panaglitan. For example kanang ribulto ni Dr. Jose Rizal. Every November 30 ang tawag ining mga nangulo sa gitawag og gobyerno moadto sa plaza magbit-bit og bulak dito ibutang sa ribulto ni Rizal. Ang pangutana, ribulto ba ni Rizal ang gipasidunggan? Dili. Ang gipasidunggan sa gobyerno si Rizal. Pero kay wala naman si Rizal, dito sila sa gitawag og nagrepresentar kang Rizal nga maotong iyang ribulto nga gihimo sa gobyerno bisan pa nga wa misulti si Rizal na kung mamatay ko himuay ko ninyo gitawag og ribulto. So mao pod na kitang mga Katoliko. Nga naman, migamit ang tawag ining mga ribulto, dili ribulto ang atong gisimba, dili ribulto ang atong giampuan, apan gigamit ang maong gitawag ribulto sa paghatag og indirect nga pagpasidungog sa personang girepresentahan ni ining maong gitawag og ribulto. So mo na atong mga amigo nga mga dili Katoliko ha, dili mo pataka og yawit. Yung santos, giludahan man ninyong santos, ang santos maas langit. Kanang naa din ribulto na. So kanyang una-una ba kanang wala ninyo gi tarong bitaw og unsa bagyo ng santos, unsa bagyo ng balaan nga butang. Leviticus chapter 10 verse 10, ilhan ninyo ang butang balaan o dili balaan. So kana lang
Unya pagkahuman next na episode na pud puon ato na po nang usa-usahon ang mga butang nga inyohang kasupakan sa pagtuong Katoliko. Unsaon mo pagkahibalo nga imong tinuhuan naka-align sa pagtulun-an ni Ginoong Hesukristo? Sige. Maila nato nga kanang iglesia iya sa tuang Ginoong Hesukristo pinakauna syempre na ay koneksyon sa tuang Ginoong Hesukristo. Buti pasabot kanang maong iglesia ato ang masuta or ato ang matrace ang iyang kasaysayan gikan karon nga panahon paatras sa atong Ginoong Hesukristo kay dili man bakakon ang Kristo nag-ingon nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pasabot walay gutlo sa segundo, minuto, adlaw, oras, semana, bulan, tuig nga muhunong ug uban ang atong Ginoong Hesukristo niining maong iglesia. So gikan sa pagkatukod 33 hangtod karon kanang maong iglesia existido, naglungtad na. So kung na ay mga iglesia nga nag-angkon nga sila iglesyang gitukod ni Kristo nya pagka maniboto lang sa 15, 16, 17, 18, 19 hangtod sa 20th century angkon-angkon nga sa tinukod ni Kristo magpabili ng bugos karon mo may connection kang Kristo. Isang pagkamilyon mo magbasa ng Biblia, kamilyon mo muangkon ang nakasulat sa Biblia, magpabilin mong bugos, ano man kiwa mo may connection kang Ginoong Hesukristo. Ginoong Hesus nag-ingon pinaagi sa sumbingay diya sa Matthew City 15 ngadto sa 20 nga daghan kayong mga mini nga propeta karon ug tinuod kaayo nga daghan gyud kay nga mga mini nga mga propeta nya syempre gisulti sa tuang Ginoong Hesukristo nga sa ulahing mga adlaw. So buti pasabot kanang maong mga mini nga mga propeta, mini nga magtutudlo, manungha na human mukayab ang ato ang Ginoong Hesukristo didto sa langit. Nya remember ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, iglesia magitukod sa tuang Ginoong Hesukristo. So therefore dili siya mo igiingnan ni Kristo nga mini nga propeta. So ang mini nga propeta kanang ulahing mutungha, ulahing nga tawag ini mubuto sa simbahan nga gitukod sa tuang Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, ano sa din ang buto ng mga sulpot, ng mga born agoy, mga protestante, ug uban pa. Nang buto na sila na ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So buti pasabot, tama ang gingon ni Kristo nga sa ulahing mga adlaw na mga mini nga mga propeta manungha, o kining maong gitawag og mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta, mo nang ato ang reaksyon ng karon usa na. At the same time kanang mga pundok gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mao na tong mga tawag ining mga mini ug mga bakakon nga mga magtutudlo aron paglingla sa makalag sa mga tao ilugo nila gikan sa iglesyang gitukod ni Kristo pagkahuman ilang ang kunon nga ila kay kuno maluwas po daw pag naa daw kuno sa ilang iglesia. Sa bersikulo 20 nag-ingon siya, busa mailhan ninyo ang mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Tinuod gihapon na nga naman tungod kay ang binuhatan sa iglesyang gitukod ni Kristo pagsanto sa gitawag og kalag. So mao nang dili gid pwede nga mawala kining maong iglesia gikan sa unang siglo hangtod karon. Ngano man kay kung mawala ning maong iglesia ang mahitabuan na way kalag nga masantos, way kalag nga gitawag og maluwas mo nagbitbit sa kaluwasan nagihimo ni Kristo didto sa krus. So buti pasabot pag naay mga pundok manungha lang sa 15, 16, 17, 19th, 18th to 20th century kana mga iglesia nga wa mulungtad gikan pa sa unang siglo hangtod sa ika-15 siglo ay bugos na, fake na. Nganong tawag ining fake man kay wala man nagbuhat sa makaluwas ng buhat naghihimo sa tuang Ginoong Hesukristo. O ikaduha nga tawag ining punto gawa sa buhat sa gitawag og pagsanto sa gitawag og kalag mailhan nato nga mini nga magtutudlo na tungod sa ilang gibuhat nga pagpatay sa mga kalag sa mga tawo nga naa sa sulod sa iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Hesukristo mo na nga maningkamot gyud sila og pangabig sa mga Katoliko nga mga inosente kuhaon nila sa ato ang gitawag pundok ipaadto sa ilha ipaila nga katong ilang pundok iya ni Kristo pero wrong mali ngano man kada mga pundok ka basta gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ng mga tao gitukod ng tawag ining mga mini nga mga magtutudlo mga bugos nga mga magtutudlo aron paglaglag sa mga kalag sa mga tao paadto dito sa impyerno. Subuti pasabot kanang maong mga tawhana kanang maong mga pundok ka murderers of souls na. Mas kuyaw pa na sa gitawag og pampatay ngano man kay uban pisikal ang pamatyon kana sila kalag gi pamatyon. Buhi pang ilang lawas nasulod sila sita pero ang ilang kalag patay na. Igsuon karon naay nagpaila nga tinukod sila ni Ginoong Hesukristo. Pero og tan-aw nimo ang ilang binuhatan imong makita nga grabe gyud kang hilad.
I-search nimo ng Inquisition kung dili ka motuo sa ilahang pagtulunan, patyon yung ka. Mo na ni klaro nga tawag ining story sa mga pastoy. Abi ninyo ngano gihimo nilang puhunan kanang gitawag og inquisition kay ang ilang una-una pagpamatay daw kuno ng inquisition. Katawa lang ta. Sa definition pa lang sa word ng inquisition mali na sila. Ngano man kay ang word ng inquisition ang buti pasabot na inquiry, to inquire. At the same time, yes, ang simbang Katolika mo ay naghimo ni ining moong gitawag og tribunal or ni anang moong gitawag og korte kung mahibaw-an kang irihis ka, pasabot na ng irihis nagtudlo kag mga butang nga gitawag og dili pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang pinakabug-at nga sidot nga ihatag ana is excommunication. Tanggalon ka pagkakatoliko. Unya kung nagbasa ni si Pastoy kining atong migo nga tawag ining nagpaila nga kaning nagtudlo daw kuno sa gitawag og insakto kung nagbasa gyud ni sa tawag ining kasaysayan na ay rason nga nung gipatay sila og kinsa ang nagpatay. Dili ang simbahang Katolika mo ay nagpatay, kun dili ang nag-execute sa ilaha kadtong gitawag og gobyerno. Ngano man kay ang mga irihis kaniadto sa mata sa gobyerno rebelde. Bisan gani sa tuang nasod ang tawag ini nga rebellion, ang bugat nga silot ni ana is death penalty or capital punishment. So mo nang kaniadto kay rebelde man sila sa mata sa gobyerno, dakpon sa gobyerno after a trial dito sa tawag ini nga tribunal sa inquisition, dakpon sa gobyerno i-trial na pud usab unya kun di gyud siya mo deny sa iyahang dili gyud niya i-deny or di gyud niya tawag ini nga iyahang kanabang i-deny ang iyahang gitawag og pagkairihis. So ang mahitabuan na silutan sa gobyerno sa silot sa kamatayon. Di lang simbang Katolika kami naghimuan na. Nya butbut po nang giingon ni tawag ini ni Pastoy nga mingon sila nga pag di ka mo tuo sa pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, patyon ka pag sure ninyo pagbasar go magtarong nga tawag ini kasaysayan ayaw na puro story. Inyo pag yun ang tawag ini bakakan ng inyong mga membro aron dagko mog 10%. Mao na nga sa panahon sa mga Espanyol, si Magellan dinhi kung dili ka motuo sa ilahang pagtulunan, impas gyud ka. Gahimo na po ning story ning pastuya ni. Asa ba kakita na nga sa panahon ni Ferdinand Magellan is patyon ka kung dili ka motuo sa pagtuong Katolika. Story ni tawag ini pastoy ambot og kinsa kay asa ka siya naka dungog ana nga chismis sa pag-abot ni Ferdinand Magallanes patyon ka og tawag ining dili ka motuo sa pagtuong Katoliko. Wrong, mali. Ang tawag sila conquistadores, dili invaders. Pataka lang. Sumala unsa ilang gibuhat ngadto kang Lapu-Lapu, wala mituo si Lapu-Lapu, mo na nga nakigpatay sila ato. Another story, ano sa man hitabo nga nawalihan sila Lapu-Lapu aron makaingon sila nga gipatay sila Lapu-Lapu aron tawag ining wala mo dawat sa pagtuong Katoliko. Asa naman tan unsa niya gipangbasa comics? Ano sa nahitabo nga sila Lapu-Lapu ni sukol tungod kay ipugos ang pagtuo sa mga Espanyol ana nga panahon? Pataka raman tawon mo ay mo tawag ining pataka. Tudloin ninyo insakto ang inyong mga membro aron na tawag ining mutuo sila sa inyo og kamatuoran. Dili kay mag-imbento mo og tawag anang story pagbasa mo tarong og kasaysayan. Pagbasa mo tarong og kasaysayan, si Fernando de Magallanes niabot sa gitawag og Pilipinas sa diyang niabot sa ditos Mactan, nagtuo sa gitawag og sa Lapu-Lapu nga ilugon ang ilang lugar dito kay ang pagtuo ilugon. Pataka lang.